Yati kang damulaga ka. Naman ito'y lubi mong baga po na. Mo ni tagam ni mo kay kontra makapermis ko agad. Unsa bulis damulag nga. Gusto ko mo trip. Paghilom di atoy, obiakan brigada gahapon na. Nisulod na nga diretso diri ba? Bitaw. Kapoy bigay punit og sagbot gahapon. Ngano pa bitaw lang adto mo? Okay, yung sir. Good morning, Sir Mabuhay! Sir, sa inyong mata, panumbago nung tamo, classmate rata. Ay, sorry. Abi na ko ikaw maestro Pops. Mata ikaw, ano? Masir-sir po ka, hindi kayo ng buwang ka. Ate Kermanggo. Good morning, class. Alis ma'am. Good morning, Ma'am Mabuhay! Ay, very good. Kaya naka-uniform mo tanan. Uniform. Tanaw si damulag mamo. Di mo ko na uniform mo. Na yung mga drawing ang sanina. Kaubing gipuya ka ba? Unya lang yung ka. Hindi ko yung tirahi gusto damulag. Basi blackboard na isulod sa baga na. Oh, ano man adamulag? Ma'am, pasensya kay ma'am. Wala mong na uga kong pulo, ma'am. O sige, pero dapat ugma, naka-uniform na ka ha. Miss ma'am. Bantay lang yung kakuy. You may now take your seats. Thank you, ma'am. Okay, class, mag-attendance sa taha. Pero, kung tawagon na ko inyong name na ay plot twist. Kailangan, if tawagon na ko inyong pangalan, ang inyong itubag, sound sa animal. Yes, ma'am. Okay. Bantoy. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. So, very good. So, proceed ta kay Damulag. Oink, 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 oink. Agayanan, damulag ay. Ngano nangatawa man mo? Da, ipangasabaan lagi. Ang hinawayon mo kay mo. Sige na. Proceed na ta kay Paploy. Very good. Okay, last, Jikoy. Unsa man ang animal ko eh? Jikoy, wako ka dungog. Unsa to nga animal? Kanang kuan man ba? Usam din ang animal mo ako eh. Taot, may mataan eh. Jiko kabalo unsa na nga animal koy? Sus, kanang kuan gud mo? Snake. Ay, snake, di ay. Okay. So, karon, mag-oral dayon ta ha. Bago pagani, magkural man dayon. Unsa man ko reklamo mo kay ka? Ikaw na magmaestro. O sige, Jikoy, ikaw una. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Dan, nabuang na ni ma'am. Pobre na kay mi ma'am, di na ko nakaya patin sila pula po ma'am. Ha? Galas daw, ay pagpapataka panangil diya ma'am. Unsa man ni siya? Sige, ikaw na lang damulag be. Ang sira tong akong gipakuan kay Jikoy. Na, wadyo ko'y labot, ana, ma'am. Inisinti po dyan ko. Unsa man ni sila, oy? Ikaw na lang bantoy be. Na, di jud ako ma'am. Sino ka section? Murag, kabalo ning isa unsay tubag. Ikaw Paploy, kabalo ka unsay answer. Tayo sa may ansira niya, ha? Ma'am, basi nais-isan siya ni Aldos, ma'am. Ano si Aldos? Tay, mali di ay. Isa man dyan ang patay ka na pula-po, ha? Ay sige kay wala may naka-answer, mo proceed ta sa math. Syaro di mo ka-answer ani. Ay kana, may pagkana ma'am. Kaysa pasangilan ko nimo. So ikaw Jikoy, kabalo ko, maka-answer ka ani kay easy na kay ni question. 1 plus 1. 11 ma'am. Ha? Unsay 11? Taka Miss Jikoy. Ma'am, ako ma'am eh. O sige Bantoy, go ahead. Majilan. 1 plus 1, Majilan. Unsa nang nato mga estudyante diri oy? Ma'am, ako, ma'am. Sure dyo ko, ma'am. Tama kanyang answer, ma'am. Sige daw be, unsa may answer? 1 plus 1 equals itlog ni Juan. Class, keep quiet. Wa joy tarong sa inyo ha ba? Ikaw Paploy. Tara, sito-sito, patay ginaron. Tay, 1 plus 1. Eh, tama. Ma'am, 1 plus 1 equals 11. Mandilan. O itlog ni Hawan. Tama naman mo, tulong ka mo kang answer. Uy, ginuog ko, maglabad akong ulo sa inyo ha. Wa joy napili sa inyo ha ba?